Hi guys, nakasinabot na sad. Oh. Maglamaw daw, maglamaw. Saktuhas butong oh. Tabi, tabi. Ay, wa kuan halakdan sa buwan. Ngano ko nang buwan mulakad na. Wala sa unod. Wala. Oh, nay gamay, tamis lang. Ako na lang tagyan ng tuloy. Hampir sa panikain ko lakda na. Gamay. Okay na lang niya kung gahit-gahit. Sapay dagdag. Auto. Ini kay mubo kay lubiha. Hawa diha kay maigo ka na sundan. Oh, padaktin ko. Padre ka sa tong nahan. Bali na lang sa dinhi. May pakulo din ito pagkaon sa itong ganahan. Smile pod oy. Karon. Kabaw si kunon. Smile pod sa pod. Serious po kay magkuskus anang butong oy. Ako ni vlog si ate. Pinag-pensi niya. Ay lang mo tanaw kay puti kayo. Pag hinaw ko, pakira sa hinaw gawa na. Ay. Magara man ang kuskus. Napadutlan may ba? Mo ni sa butong di kas kanay ba? Lipit mo pa rin. Oh, madami mga kuskus. Wa kay lain kuskus dai. Na may daga diri guys. Mga daga. Mga tiguang. Yahak. Dagang kuwang mi guys. Vlogger ni dai. Vlogger na yung mga pordoy guys. Wa pa sweldo. Oh guys, kapyon si guys. Yeah guys. Ito pagpukang guys. Ingani ni mga kuan, mga color sa mga charot. Charot og brionis. Nag-combine man. Oh, mao ni. Oh. Asa tong nasloyo, amao sad na guys, muro sad nagbako ka. Ay, napakay guys. Dahil dito. Ana ah. Oh. Ini kuan. Voice over. Kaon ta ng butong. Isa na di isa di nga dili. Naay ko ano buang. Mo. Ato uli. Oh, ya ikan lang, eskwela ka. Ha? Ang kagaduha. Medicare. Ana. Sipin. Ana, wapagay ka di pa kadawaton dito. Ato sa eskwela ka didi nga, hindi pa man ka madawat. Ana pakas kasipin. Sipin pa, kasipin. Isa mga asawa ba na sipin? Donisto. Mister ba? Papelaro. Barang namatay. Kasal sila o. Kisa man? Ninyo? Asa nang sadto? Oh, pag dantang ilat, murag kabuan ng magkasal nila. Anak sila. O tulo ka buo? Puro naman nyo. Sa babae doang lang. Nangyay